Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga kapilya nga gasaulog sa ilang kapistahan karon, labi na sa mga nga gahatag or gadawat or gahimo ni San Isidro Labrador isip ilang patron. Daghan pa kayo dinhi sa ato nga probinsya ang gasaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Salamat di ay kagahapon ni Reverendo Padre Gistone Gonzaga nga mao ang miabaga sa mga sa tungod kay iya manggod nga Presbyteral Ordination Anniversary karong Mayo 22 ug dunay advance celebration ni adtong Martes Mayo 19 kay miadto man kami dito sa Baobao Beach. Busa ngadto ni Father Gistone Gonzaga, salamat kaayo. Salamat sa imo nga kining pagdalit kanamo sa usa ka maanindot nga kasaulugan sa imong paghandom, sa imong pagdawat o paghimo kanimo nga usa ka pari sa Romano Katoliko. O busa ngadto ni Father Gistone Gonzaga, akong pasalamat o hinaot nga ikaw magpadayon sa imong pagka-matinud-anon nga pagka-pare. Tungod kay karon mao naman ang imong ikapito katuig nga pagkapare sa imong anibersaryo sa imong ordinasyon. O ako usab nga pasalamat sa kang Father Jason Panagiton tungod kay siya man pod ang kining mihimo sa pagkontak dinha sa Lebistro Look Plaridel, Misamis Occidental. Busa ngadto ni Father Gistone Gonzaga, happy Presbyteral Ordination Anniversary, o ngadto ni Father Jason Panagiton, salamat sa imong pagkontak sa Lebistro aron kita ang mga kaparian, mga 12 ka buok, makaadto o maka-enjoy sa maanindot nga tubig didto sa Baobao Beach. Karong adlaw ugma di ay sa dili pa kita mo padayon, birthday di ay ugma Huwebes, Mayo 21, birthday ni Reverendo Padre Danilo Rodinas, ang iyang ika 54 katuig nga pagkatao nining kalibutana. Ug ingon man usab Presbyteral Ordination Anniversary ngadto ni Father Rogelio Taguran ug ni Father Jesse Langgam. Ug sa Biyernes ako nang gikaingon Mayo 22 mao na ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Father Gistone Gonzaga. Busa ninyo ako miingon nga kining salamat sa inyong pagpang-alagad. O sa Sabado, Mayo 23, mauno sab ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Nestor Duhilag. Mubalik kita nining adlaw Miyerkules, Mayo 20, ang ato nga pamalandungan mao ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mihat sa langit ug nagampo, ug karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang Amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila, pinagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug wala usa kanila nga nawala. Gawas ni adtong tao nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo. Gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ko maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan,
dili usab sila iya sa kalibutan. Himuha silang imo gayud pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon usa ka pag-ampo. Una sa tanan, nindot kayo no. Ang atong Ginoo pirmi gyud nga gadasig kanato nga mag-ampo. Ngano man gyud? Kaya ang pag-ampo god mao man kini ang koneksyon nato, ang koneksyon tali sa tao ug sa Ginoo. Ug atong hinumduman ha, mao ba gyud kini ang nakapahimo nga balaan ug santos ni San Isidro Labrador nga bisan sa iyang pagkabisi iya yung giuna ang Ginoo nga siya moadto gayud sa simbahan magampo. Iya gayong gidawat ang bahal nga lawas ug dugo sa tong Ginoo. Anaa gyud siya koneksyon ug siya dibuto gyud kaayo sa Holy Eucharist. Ug mao kini ang nakapabalaan ni San Isidro Labrador. Ug dinhi sa ebanghelyo gitudloan kita sa kabililhon sa pag-ampo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon ug nag-ampo, ug karon moanha ako kanimo, dili na ko magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang Amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang atong Ginoo mihatag o usa ka pagtulunan nga kita kinahanglan mag-ampo. Ang iyang pag-ampo dili para siyang kaugalingon, kundi ang iyang pag-ampo mao aron mahiusa ang katawhan. Nindot kayo no? Ang ato rong nasod wa man gyud mahiusa. Ang ato rong nasod nagkatibulaag. Ang atong nasod karon samok. Ang atong nasod karon lisod na gyud kaayo. Tingali atong makita nga ang inflation ipasabot nga ang pagsaka sa mga palaliton mitaas gyud maayo. Unya gani misamot pa gyud kini kay ang exchange rate sa dollar mao naman 61-64. Unya kita sayon nga kaniadto 40 man na, 45, 50, karon 61 pesos og 64 centavos, 61-64. Ug ang inflation misaka og maayo. Atong yan po atong presidente kay murag walang kibo ang atong presidente. Magunsa man lang taani. Ato pon nga mga ana sa gahom ang ila pong ginahuna nga mawala lang gyud si Sara Duterte. Mauram gyud ang ilang preoccupation nya dunay taas na kayong inflation, taas na kayong exchange rate, daghan na kaayo ang mga kining mga drugas, daghan na kayo ang kining nahimo nga kining mga krimen nga nahitabo, pero murag wala lang kay ang ilang focus aron mapatalsik lang gyud si Sara Duterte. Mao nga ang atong Ginoo gahatag og sumbanan, gahatag og ehemplo nga kita kinahanglan nga mag-ampo. Okay, ako usab miingon nga pinaagi sa pag-ampo kita adunay patron, adunay santos nga gitawag og San Isidro Labrador. Usa siya ka pobre nga tao, pero puno sa gugma tungod kay siya maampuon o kanunay nagtabang sa mga nagkalisod-lisod. Pobre pero dunay bay kasing-kasing nga mutabang sa mga gigutom. Mao kini ang kinabuhi ni San Isidro Labrador nga gatrabaho pero gaampo unya gatabang sa mga nagkalisod-lisod. Usbon ko ang atong Ginoo gaampo ug ang iyang pag-ampo mao bantayi Amahan ang imong katawhan aron sila mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lamang. Nindot kay no ang iyang pag-ampo kanabang praying for unity. Ako po nagampo man pud ko labi na dinhi sa tong probinsya sa Misamis Occidental. Ako yung giampo nga magkahiusa kita aron adunay tingusbawan, aron adunay progreso ang ato nga probinsya. Kay kung magwatak-watak ang ato nga mga leaders, luoy yun kaayo
ang mga katawhan. Muna nga importante kaayo nga dunay panaghiusa. Muna nga ang atong presidente unta magmatinud-anon, ang kulang gud nato yun ang kining sense of direction. Kay kadto bitaw sa Senado ning umang presidente nga wala siya magpadala og mga NBI. Pero doon na may mga NBI dito. Una kisamay na makak ang presidente o si Mati sani kanang kinsa ba na mao na nga tan-aw lang nato basta ang akong gisulti ang atong ebanghelyo karon gahatag og ehemplo na kita magampo og ang atong Ginoo gaampo nga unta ang katawhan mahiusa tungod kay siya og ang amahan usa lamang. Unya mingon usab siya nga kinahanglan karon moanha ko kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan. Mao din kanabang si Jesus ni padalaman, di ba iya manggiingnan ng mga apostoles, padlakaw kamo usa ka order, padlakaw kamo og bunyagi ang tanang katawhan. Unya sa ebanghelyo karon mingon ang atong Ginoo, gihatagan ko kamo og mensahe pero ang kalibutan pero gikasilagan kamo hinuon sa kalibutan kay wala man sila makaila kinsa si Jesus. Mo nang akon magdalagi kag kamatuoran ang naagi uban nga nalbi nala sa gahom nga murag mubatikos yun nimo. Mo na nga padayon lang ta nga tunghuptan ang kamatuoran kay pinaagi sa kamatuoran kita mahatagan og kusog aron atong ikapadayon ang pagsangyaw sa matuod nga ang atong Ginoo si Jesus mao ang manluluwas. Mao nga padayon kita ang atong Ginoo gaampo, ang atong Ginoo gaampo nga mahiusa ang katawhan, ang atong Ginoo gaampo nga unta ang pagsangyaw sa kamatuoran dawaton sa tanan. Pero wala dawata ang kamatuoran tungod kay sila wala man magpuyo sa kamatuoran. Mao na nga sila ningon ang ebanghelyo nga kung dili mo sila bantayan, sila mahitumpawak sa dautan. Mao na nga importante kaayo nga kita mubatok gayud sa dautan aron atong mapatigbabaw ang espiritu sa kamatuoran. Hinautunta mga igsuon nga mao kini ang atong mahinumduman. Nga nining adlaw Miyerkules, Mayo 20, kita gipahinumduman sa kaimportante sa pag-ampo nga kikinahanglan nga kita mag-ampo. Akong hangyoon ang mga ginikanan nga kamo importante nga mamahimo kamong ehemplo sa pag-ampo. Kinahanglan nga ang mamagpapa aduna gyud panahon sa pag-ampo, pagpangamuyo aron makit-an sa mga anak nga kamo gaampo. Importante kaayo nga ang mama ug papa ehemplo sa pagpangamuyo, pag-ampo aron ang banay nga sentro ang Ginoo kining banaya mahatagan gayon og kalinaw. Kay kun anaa si ang Ginoo sentro sa pagpuyo, ang panuway muda ilos og dili gayon mopuyo niya ng maong lugara. Muna nga atong ibutang una gyud ang Ginoo, importante gayon nga dinha sa panimalay ang ato nga mga ginikanan ehemplo sa pangamuyo pag-ampo aron ang mga anak kahibalo usab nga mag-ampo. Ako pong hangyoon wala pa man hinuon mo abli ang mga eskwelahan labi na ang mga public schools. Ibalik nato ang pag-ampo dinha sa eskwelahan. Ngano man nga magsugod ang trabaho, dili man mag-ampo. Kinahanglan nga atong iampo. Nimdot ko kaayo nga anaa ang atong Ginoo dinha sa mga eskwelahan. Wala na to ang ato para nako ba kini bitawng ang failure sa atong educational system mao una, we don't teach true patriotism. Ngano man sa Lunes sa buntag mag-flag ceremony. Unya dili na hantod na sa Biyernes, di na gali magkanta og kining flag retreat, wala na. Kausara mo nang dili maayo. No more
We no longer inculcate love of our country, the love of our flag. Ang nawala na. O maupod kini dinha sa ato nga mga eskwelahan. Importante kaayo nga naagyod ang pag-ampo. Importante kaayo nga naagyod ang pangamuyo. Bisag yung Ginoo, tabangi kami, among sugdan karon ang paghimo nining pag-eskwela. Ipadala ang imong balaang espiritu aron agakon ang mga kabataan nga magpuyo sa tinarong. Kung krimen ka na nga musulti ka nga imong giampo nga imong nga ang mga kabataan magpuyo sa katarong, dawata nga krimen ka na. Naunsam ni atong nasod nga magampo na hinuon, buhaton ni nun nga usa ka krimen ang pagampo alang sa mga kabataan. Mao ni nga lisod kay nga atong nasod, nagwatak-watak, wala kita sa maayo nga dalan tungod kay wala may Ginoo ang ato nga gihatagan og importansya. Ang atong ebanghelyo karon gasugod yun nga si Jesus gaampo, gahatag kinig leksyon sa mga ginikanan, gahatag kinig leksyon sa atong mga opisyalis dinha sa panggobyerno ug sa mga pribadong ahensya nga naagyod ang pag-ampo, naagyod ang pag-ampo. Unya ang atong Ginoo gaampo nga magkahiusa ang katawhan. Unya giingnan sila, panlakaw kamo ug inyong hinumduman nga kamo akong gipadala aron mo sulti sa kamatuoran. Ang mga tao nga dili mo dawat sa kamatuoran, sila napuy-an sa yawa ug wala kanila ang kalinaw. Ug mao kini ang ebanghelyo nga gisulti niining adlaw Miyerkules, ang pagtulunan nga angay natong huptan nining adlaw Miyerkules, Mayo 20, 2026. Igsuon, ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pasalamat sa ato nga mga kaparian nga mihatod kang Father Jerry Lawrence Tautuan, isi bag-ong Cura Parroco dinha sa Mission Station sa Birhen sa Lourdes, Don Victoriano. Salamat usab sa Mayor Dodong Moralion, ingon sab sa Vice Mayor ug sa tanang mga konsehalis nga present nga ng panahona, pero mas pakamo nga akong imbitaron ang inyong presensya karong Biyernes kay mao man ang iyang canonical installation isip Cura Parroco sa dinha sa Mission Station sa Birhen sa Lourdes dinha sa Don Victoriano. Busa ako nga hagon ang katawhan nga mutambong sa canonical installation ni Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan isip bag-ong Cura Parroco dinha sa Don Victoriano Birhen sa Lourdes Mission Station. Hinaot nga atong hugupan, hinaot nga atong tambungan, hinaot nga atong iampo ang atong Padre Cura Father Jerry Lawrence Tautuan dinha sa Birhen sa Lourdes Mission Station Don Victoriano. Og usbon ko advance birthday greetings ngadto ni Father Danny Rodinas nga magasaulog ugma sa iyang birthday May 21 ug sa Presbyterial Ordination Anniversary ugma ni Reverendo Padre Rogelio Taguran o ni Reverendo Padre Jesse Langgam o sa Biyernes atol sa installation, canonical installation ni Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan dinha sa Don Victoriano Birhen sa Lourdes Mission Station, ang Presbyterial Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Gestoni Gonzaga. Busang ato ni Father Gestoni Gonzaga, salamat kaayo o salamat usab sa imong celebration niadtong adlaw Martes, Mayo 19 ug sa Sabado mao ang Presbyterial Ordination Anniversary ni Father Nestor Duhilag. Ninyong tanan, katawhan sa Dios nga gasaulog sa inyong mga anibersaryo, pasalamat kita sa Ginoo sa inyong mga birthday, sa inyong mga anniversary, sa inyong mga promotion, sa inyong nga mga paghandom din kamo nakadawat sa mga panalangin sa Ginoo niya nang maong adlaw. Pasalamatan nato ang Ginoo.
ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga mag-inampo ay kay ang pag-ampo mauman ang usa ka gahom din kita ligunon sa atong paglawig padulong sa gingarian sa Amahan. Magampo mao kini ang kusog, pag-ampo mao kini ang gahom, pag-ampo kay tultulan kita asa ang maayo nga dalan. Sa dili pa kumutalikod, ako tagyapon kamong agahaton, danihon, dapiton nga atong iampo ang usa ka mabungahon ug malampuson nga panagtigom sa ika-132 nga plenary assembly sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Muanhi sila sa Archdiocese sa Osamis gikan sa Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026. O atong iampo nga unta magmabungahon og mamahimong mabulokon og mamahimong malampuson ang mga panagtigom sa mga obispo sa Pilipinas dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental ug ang atong bisita nga mga obispo moabot sa dulan sa 100 bishops busa usa kini ka talagsaon nga panghitabo nga ngayon natong iampo ug ang mga obispo ana mo puyo sa Amurap dinha sa Sinakaban o hinaot nga ato nga iampo og magdinasigay kita o magtambayayungay aron mamahimo gayong mabungahon ug malampuson ang maong panagtigom sa dulan sa usa ka gatos ka mga obispo sa Pilipinas nga moanhi karon Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026 dinhi sa Archdiocese sa Osamis na binagayod dinha sa Amurap, Sinakaban, Misamis Occidental. God bless. Mabuhay tayong lahat.